Kuan, flower. Kuan, feel na ko is na siya ihatag nga gift and also kuan kanang flowers. If ever someone will give me a gift, ano lang, chocolates. Dili ko mag-expect of anything for the man that I love if ever I have. Chocolate. O ako. Wala siya ra. Ako receive, I think wala naman siguro. Kay murag nanan ako. Murag ka na. I think mostly basic ang ganang sa buy flowers, chocolate, but mostly Ana adi ay pirmi gusto na ko good kuan. pirmi na kumuhatag ana. Kwarta. Money. Investment, investment. Actually, ako, dili jud ko materialistic. Then, isa sa akong ganahan yun, kanang buwak. Pero last year, na-realize ako, yes, gatagan ko ni Raymond og buwak, pero na-realize ako, tinuod jud makuan ra, no? Malata, madugta. So, manang karon mag-expect yun kung wala na buwak, kundi ito na lang sa among mutual funds. Gi-expect nga na madawat nga gift, Akong gugma ra. yang gugma, always. Pero something like a thing, depende sa iyang muhatag siya, but actually wa ko gi-expect because every day is a Valentine's Day for us. For practicality's sake, I can probably give her like chocolate brownies and then flowers. Dili when it's overrated na. Maybe time ra, not into material things ra. I'm into a traditional way, flowers and chocolates. Ako ihatag niya, ako ang kuan. Ang ako sang effort og time din sa akong pag-care. Mora na siya. No money issues, dili mi materialistic nga relationship. Ang amo lang is kana lang maka feel mi sa love na in a kuan lang nga way, kanang inana lang nga way. So, ang akong panghatag niya sa akong Valentine's gift niya is para sa among investment, no, for the future. No, kay mao ginay pinaka-importante kay sa ginaingon pa nga ang buwak is malawas raman. Pero bisag unsa pa imong hatag as long as with love, no, mao ginay siya pinaka-importante. Baby joke.